Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 5 sa bulan sa Abril tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 28, bersikulo 8 ngadto sa 15. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila ug miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong kaigsuunan ug paadtua sila sa Galilea. Didto makita nila ako." Samtang nang lakaw ang mga babay, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad o gisuginla nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudeo aron pagplano sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gihataga nila og daghang kwarta ug giingnan, "Ipanugilon ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibaw-an sa gobernador, kami nay mag-igo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay kabalak-an." Gidawat sa mga gwardiya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon mao kini ang balita nga gipakaylap sa mga Hudeo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.